Hi guys, good morning. So, ready na ako guys for work at later kukunin natin yung package from Germany galing kay Paul. Actually, kanang ang package kay gisenda niya kay December, mga December 20 after Christmas. Gisenda niya nga package kay after Christmas niya. Karon pa naabot. So, January, February, March, April. So, dugay kayo guys. So, kuhaon na tuon niya ang package. Gamay ra gud siya. Nya nakakita na ko kung unsa to yung ipadala. So, yes, excited po makakita ato. So, mo to guys. See you later. Hi guys, I'm at work now. Iyak man lagi si father. I-pick up man gud na ko rong kuan. So, padala ni Paul. Bakit? See you later. I'm getting ready. I-pick upin na natin yung package. Yes. Oo, nandito na tayo. Kurot ko malandong. Post office. Yes, nandito na tayo. Udah po deh. Udah po deh. Ano? Cok lah sa mga. Kuan. 10:14. May 100 kilo ba niya? Ah. Okay no? Hindi oh. Ano po? Yeah, nandito na. Hi guys, good evening. So, nandito na ako sa bahay guys. Kanina pa, actually. So, kanina kinuha ko yung pinick up ko yung package na pinadala ni Paul from Germany. Pinadala ni Shots. So, ito na guys, yan. Box lang natin. Excited na ba kayo? Excited na ba kayo? Ito na guys. Ito pala guys. Tcharan! Unboxing guys. Tcharan! Ito yun guys. So, na ko idea guys kung saang sulod ani nga package. Kaya na rin nakasulat ang incense ko. So, man siya. Na. Ano saan? Pana. Uy, baliktad. Hindi ay. Na siya. Kani. So, kana magong magtawag or mag-video call me. Kanang nagadagkot mo siya ging ani guys. So, ngani oh. Matry na nila ako. Tapat ka buo. Dili ni chocolate incense cone. Anang incense cone. Ang lagay ko lagi. Honey, pillowcase. Pillowcase. Oh, glass. Char. Ganito siya guys. So, kabalo na ko ani guys before pa niya gipadala. Kay gipakita na niya sa ko ay na nang gi-assemble. So, makita na ko ha. So, ano siya? Ano siya ang base. Gikan ni siya Christmas gift ni sa iyang stepmom para sa kuha katong ni sila Czech Republic. So, katong mo to. Sa Czech Republic nila gipalit. Ulit-ulit. Tara. May kandila. Kita ninyo guys. So, may kandila. Ano siya guys? Ana. Baliktad. May pin. May pin.
Charan, ana siyang dagway. Wow, so fancy. Nay ani oh. Angel angel. So, ani. Ang kabuok 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 kabuok guys. Ibitay na to diri. Stop. Na siya ibangag. Diri. So, ana lang siya. Oy. Taran. Ka-cute. Tingnan niyo guys. So cute kay siya. Cute kay siya pag oh. Kita niyo ba? Wow, thank you my love. Thank you shots. Shots. Nya diri butang ang kandila. So tapos ito ang sindihan ang kandila. Ano na siyang dagway. So upat siya kabuok. Each kay na ay 24 ka stocks. Yan. Umot kay siya guys. Bantog day ganahan si Paul ani. Nya main ko ba magdagot-dagot siya ging ani. Mani anak ko. Wala siya nag-ingon sa ko ani. Kanila ko naibaw-an anak ko ngayon nag-ipadala kay sayang ang bayad. Nya iyam jo ipadala. Kato pa ning December. Nya wala mi nag-expect ani guys. Abi na mo will abot. Nya namo naka-receive man kog call kagahapon nga naa na daw package na abot from Germany. So mo to, di ko na ako kaganiha. Mo ni siya, cute kaayo gikan sa stepmom ni Paul. Yay. Ano man niya ha, hindi padala sa ko, di ba? Effort kaayo para matry na ako. Buok na ay lemon, na ay chocolate, na ay punch bowl, ano siya? Mapod. Yan na apoy orange. So, daghan na kayo. Pwede ra pud na ko siya butang diri guys, ini na ko dagutan. Di ba? So, yun na yung video guys. Sa mga bago sa aking channel. Salamat sa pag-watch. Please subscribe, please subscribe. And hit the notification bell para lagi kayong updated sa videos ko na i-upload. Cute! So, yun na yung video. Bye! Good night!